Straight to the point. Okay, atong i-check lang ito mga kabanan sa atong mga reports sa mga higala. Pero dili pa makikilaan si Martin Romualdez. Kanhi Speaker Martin Romualdez, gipulihan man sa pagka-speaker, pinagi ni Buji D. Panahon mahigala medyo controversial na kaayo ang sitwasyon sa budget sa 2025 mga kahigalaan. Nga diin ubay-ubay mga higala sa mao nga budget didto man mga higala sa flood control projects. Og daghan ang mga matawag nato mahigalag kakulian niadto maong budget mga higala na controversial og maayo. Og unya kini ni ang power of the purse na magud mga higala sa lower house. So anha magikan gyud mga higala ang paghimaymay sa budget. Although tinuod na nga ang executive department mo-submit sila mga higala og proposal sa budget. So tigumo na sa executive department kana iya mga department heads ipasa ngadto mahigala sa lower house. Pero ang lower house may dunay dako mga higalang say ana kay naa ang power of the purse naa nila. Wa magsugod ang budget sa Senate, naa sa ubos balay balauranan. So kung dunay bolilyaso, di malikayan nga ang ma-question gyud kini mga congressmen. Unya tungod sa pagka-kontrobersyal na ni adto mga higala, nahitabo nga gipulihan kini si Martin Romualdez. Wala ipaklaro kung unsay hinungdan, but mauna to nga klase sa controversy nga gipatawag sa Malacañang. Si Buji D mauna karoy bag-ong speaker. Na karon ang mabutang nato mga higala og sad-an niini, di malikayan kadto si Saldico mga higala kay mao man toy chairman sa Committee on Appropriations. Of course, di po mga higala makapanghunaw totally ang Speaker of the House. Because sa ako nang ingon, under the Constitution, ang power of the purse naa mahigala sa lower house of Congress. Nya karon, sa siging pinangita mahigalang Saldico. Si Saldico mga higala medyo maayong paglusot-lusot, oy, wa maka miadtos gawa sa nasod kay magpatambal kuno to mga higala, mamatay pirmiro, wa na mo balik sa Pilipinas. Nagtabok-tabok na lang o mga nasod, hangtod karon sa latest report na sakpan kini dito sa Czech Republic. Kini gud may galag pangitaon kas balaod ang imong passport dinha nga gamiton og i-booking na mga sukitig paminaw. Doon naman gunay mga feature diha sa passport ni mga pangitaon yun kay nag-abot dito sa country asa ka ni adto. Ug wa kay kapakitang passport or na booking na imong passport gi wala na day, revoke na iyang passport ni Saldico. Unsa pa may ipakita nimo unless na kay laing passport. Pag ani kay dato man ni Saldico lagi, nani daghang pamaagi unsa iyang pamaagi. But sa latest report, although mingon mahigala si former spokesperson Harry Roque nga di man kuno tinuod nga nasakpan si Saldico. But considering mahigala nga Malacañang may confirm, no less than ang president may confirm nga naa na mahigala nasakpan na sa Czech Republic. Unya nga ni, kuhaon na mahigala pabalikon sa Pilipinas. O unya, ato mga higalang panawagan nga si Senator Ping Lacson isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, muhimo sa investigasyon ani. Karon mahigala nga nadakpa na si Saldico matod pa sa report. Nya, kuhaon mahigala makigsabot ang Philippine government sa Czech Republic government. Unsaon niya mabalik na Saldico dinhi. Naunsa bang hitabo ang mga kaigsunan nga si Martin Romualdez mo naman po'y gusto mo adto sa gawa sa nasod? Matod pa magpa-check up og kuno si Martin. Nya kini mga tao gud madudahon man kaayo, ingon man niya magpa-check up mo balik pagkana. Kini mga tao di malikaya no. In fairness si Martin basing mo balik pod oy. Pero kini mga tao gud di malikayan nga magduda, mingon sa nga basig di nang balik kay mao ra ba nagihimong Saldico sa permiro giagi ra ba nang check up check up. Permiro kani adto na pa-check up mahigala Saldico, ha? Kay doon ako ng medical procedure sa Amerika. Mo ni mauna. Nya karon mao po ning gisubay po niya daan ni Martin nga mo adto Singapore kay doon medical procedure.
Di ang mga tao di malikayan nga magduda ba? Pwede man nato tagaag benefits of the doubt sa Martin nga basin day tuod po og tinuod na nasakit no ug dunay say problema di ay ang magdi mo na tatagaag higayon. O panalitan daghama sa kwarta di man na ngay anhela na manghigalaw di po na mosugot atong ipa-admit Vicente Soto. Adto sa Singapore, iya po nang katungod mahigala kung doon na say kwarta, doon na say sakit, aron maayo siya, di para nako okay raman na mga higala. Pero mo lagi na, dili malikayan ang mga tao nga magduda pod nga balik ka ni kay katuro ba saldi ko gipaagi ra ba lang to og moadto sa gawas nasod kay magpa-check up.